Ayusa kay nagbawd-bawd ba ng dagat. Arita diri sa bukid mangitag matukob. Di ay kalbasa nga porting pagkalabuha. Labas kayo kay napasihang punuan. Kani mo mayong tunuan. Birahan dayon sa pagdoldog. Parisan og buhat nga sinugba. Di asa tay ginamos nga naisili. Di matabas-tabas porting pagkaayusa. Bisag pinubrira pero grabing pagkalamia. Wa na daghang pasundayag. O di napunta, sugdan na nato. Ato sa lantaw ng kadagatan og pwede bang malusob. Pero sayang nga, namuti man ang bawd. Porti pang pagkalubuga. Na magukunoy bagyo. Pero sige lang, magamping rata og magampo para mawagtang na ning bagyo ha. Mawari usat sa bukid mangitag matukob. Mintras naglain-lain pang kadagatan, di may kalbasa nga porting pagkalabuha. Napasihang punuan. Aw kani, mao ni atong pikhan. Lugon ba? Ilhan kayo nimo nga porting pagkalabuha kalbasaa kay dali ra kayo napungit sa iyang punganguhan nya porting pagkayiluha. Laos naman ko ano ni, guy. Di sa ila impormada nakita ng usa ka singgaw, daog ra gihapon ni. Di apoy kapayas nga nakitaan, grabe pagkabunga. Diri sa bukid kasi klase lang mga utanon imong makita ug makuha. Magtanda mga singgaw, magduldog. Ay naglandayan ng panahon. Kinsa na tupob kay liog. Oh? Mao naging kidto. Di pa unta tay laing nakitaan, pero linghod pa man. Kuwang pa sa pagaguwang, maong pagabot na to sa atoa. Atoa na ni testingan og buak. Asos grabe, di matabas-tabas, nagylo-yilo kalbasaa. Grabe gyud ani pagkalabuha. Matik isa ka na sa usa ka singgawong daglahi nga lubi largo para atoang ituno. Sakto kayo kay ting paniudto na. Mao magdigamo na ta diri sa bukid. Magluto tag simple na nga sudan. Magduldog na ta og kalbasa. Nya parisa na tong paparat-parat sa baba. Aw daog na. Ingon ana man gyud mi diri sa bukid. Basta magutan-utan. Aw kinahanglan gyud na ukit-ukitan. Mas mugana pa magud imong tukob. Labi na nakaipare sa imong utan. Pinubre ra ni karon atong sudan sa paniudto. Pero ari ra gyud ka makakaon sa bukid nga imong sudan. Gikan pa gyud sa punuan. Porte pa mga preskuha ba. Matagamtaman gyud nimo og malasahan ang kalabas sa imong sudan. Ato sa niilunod atong kalbasa kay mibukal atong tubig nga atong gitak-ang. Ato sa na siyang latanan. Nya ato sa niilunodaan atong pangpabaho. Kani ato ang mga materyales. Dayon ato na ning kupusan atong kinagod nga lubi. Porte ra pagkadalia basta ganahan ka diri magtuno sa bukid. Basta naalay lahing di aso imong lubi. Aw daog na. Aw porte pang pagkapreskuha sa imong ituno. Ato sa ning butangan og tuno atong kalbasa kay lata na. Ang usapon sa timailhan namo diri sa bukid. Basta kang kalbasa nga labo, mabungkag yun na iniglata. Butangan na nato aning sangig, pangpahumot sa tong dinuldog ba. Matik ato na nang birahan sa pagtimpla. Kanira kasi bitsin, aw daog na. Pagkahuman ato na ning haonon. Di matabas-tabas atong dinuldog nga kalbasa. Garabi pagkalamiah. Porting pagkayo sa higupon sa sabaw. Aw syempre pagkahuman, ato na nang sugbaan ato aning buwad. Aw kani mo'y ayos kayo pare sa tong dinuldog. Paparat-parat sa baba ba. Matik dira, ato na ni pang plastar. Pila ra may pagkaluto. Og di sa taginamos nga daghang sili. Aw kini, grabe yung pagkayusa. Higupan na yun og sabaw sa dinuldog. Unsa pa tong giwat, tukbon sa tani. Ohla, habhab. Habab! Dara! Niluldog mga singgaw, niluldog. Simpo ra kato suda paniud to ha. Ito. Buwad. Bono? Lumias tinunuan eh. Basa ba? Nagdog. Simple ra kana. Asa susahan to kado? Dami. Agora kayo. Dah. Buat ka pot-pot mga singgaw. Yan. Sabi eh. Nak dinamos. Amos. Simple kana. Simple kana pero Higupin sa buhay. Di ngamos. Wala, miragmay. mau. Higup-higup sabaw. May agad. Na yan ay. Sablok eh, sablok. Sabi na boss, nabasa po rin eh. Let's go. Ay simple nga paniud to. Simple but terrible. Simple na paniud to ha. Bakit mamais? Udah dito. Sabi eh. Sablok! Dami kaya. Tingog ba? Ano? Higup-higup sabaw.
Asus. Ayun pa. Grabe eh. Latok-latok eh. Pamprobinsya kayo mga singgaw, pamprobinsya. Lamig sa bukid ng singgaw. Basta na kahit tinanom. Sa mananom lang ka ang silingaw. Sabi Sa ka ano bukid mo yun. So what's up mga singgaw, gusto lang mo na i-share ang among gikalingawan og duha karon mo ni ang PH MOBA. Aw ari ta diri magkuhag para pang tuko mga singgaw, purti ra pagkasayuna og purti ra pagkadali aduwaon. Tudluan ta mo unsaon pagduwa, ani na rin siya. Di ra mga singgaw, aw syempre di mo maburing ining duwa mga singgaw kay daghan kay mo klase-klase nga kapilian nga duwa. Pero ang ato ang ganahan diri mga singgaw, aw kani yung Super Ace. Tara, duwa ta. Pag nakasoda mo sa duwa mga singgaw, aw di ra bit na dayon. So ato ang i-bit diha mga singgaw kay 200. So dra, spin ta, spin. 1. Uy, 4,800 malargo mga singgaw. Grabe pagkayusa, migawin largo. Terminong spin mga singgaw, 4,800 largo. Grabe yung pagkayusa. Asban. Skatir, skatir. Paksit, skatir pag mga singgaw. Grabe pagkayusa. Kani, natay free tin spin mga singgaw. Kani, paksit ni ron. So dra. Gipon Butubay. Yuy. Lu. Queen si 220. Yara. King mil size. Paksit. 400, 2,000 lang mga singgaw. 600. 2,000 city na. Okay, daog. Grabe pagkaayos sa mga singgaw. Tanawa, ang atong 200 nga gipusta naka-scatter pa gyud himong 2,000 city. O di ba? Doble atong daog mga singgaw, nakadaog pa sa Spain, naka-scatter pa gyud ta. Aw ana ra siya kadali mga singgaw. So sa pag-register ani mga singgaw, purti ra pagkadali Unsa pa mong giwat, pag-register na sa comment section ang link. Ug bawal din sa mga bata mga singgaw, og katurang mga nay sobra-sobra, aw pwede kay kaani.